Kinsa pa man di eh. Ako ba? Naglibog ko nimo. Di ka ganahan makikauban ni Lilak pero karon di ka munong. Wa ko sabot nimo. Nasag ay, biyaan nasag ko. Lagot, uy. Mas nilan ba yun? Di ba yan ako yung makakita na ka? Ano man ba yun? Klaro na dyan mo? Oo, bay. Pero, Hinahanap pa niya mo pa Hawaii, Doy. Di pa siya pwede mahal sa upukan. Ano na? Di pa din magkaulian eh. di pa. Pero sige lang. Ayaw ka bala ka. Ang importante, naulian ako. Sabi na ko, hangtod sa hangtod nagipubot ako. Pas nila no? Nga dito magpasalamat ang doktora ba yun? Wa na problema, Doy. Naluoy lang jud ko ni Christian. Mao ba? Maghasol-hasol lang jud ka tungod anang lila. Ang trabaho ang ginuna. Di ka mabatig masakitan. Kung sa'yo may tapuan sa tinga. Tungod kay imo na paglingon yung ginuna. Sakit na kay kamanulti ha? Tungod na sa kanimo, Sarah. Tan-awon lang nato. Kung ilisa na nimo si Dave. Napakay mo tan-awan ninyong salida? Wa kay salig nako. Kaya ni na akong panaganon usbon ang storya. Pabilibon ti ka. Mao ba? Kung di pa ka ako'y kontrabida, musikat ka ni mo bida? Ambot lang nimo. Pilit man maangkon ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit Unsa man? nga dili Wa jud ninyo makontak si Dave. kanako ihika Dala sige. daw sa tinuod. Ato sila ha. Sige, sige. Sige, bye. Nya, unsa man? Wa jud niya nakontak si Dave? Wa jud lagi. Nga, saan naman eh? Kinanglan magisulti na jud ko Mr. Ruiz ani. Isda na ning bata. Nya, maguba ng storya. Na jud na. Nala, sige. Pauli ko na ako kaya mag-istorya ako ni Mr. Ruiz. Sige. Amping. Na, sige. Ikaw na, pag-amping. Oh, hindi lang pumalakaw. Alin lang sa Oxbay? Sige. Ikaw ba? Wadto pa mo sa ni Mr. Ruiz. Kaya magsulti kami. Sige. Aron din na tumabalakan ni Dave. Oo. Mao jud. Pero unsa man, o adyo balita bahay ni Dave? Ilanggam daw ko, no? Wa man ang hit. Uy, kalaing good. Ha? Sige na lang. Ako na'y bahala, ani. Manawag niya ako ng balik. Sige, amping. Okay. Bye. Wake up in the morning feeling like P.D. Hello, Jasmine. Kumusta naman ang ako igagang gwapo? Okay lang. Ikaw, kumusta naman ka? Nag-bro kinawag ka. Nalimot manggugug greet ni mo atong April 20. Karon kay dili naman ko busy. Mo nang nanawag ko. Makamadyo ka ba? Kalimtan na dyan ko nimo. Nalimtan good.
Di, oy. Nabisi lang jud ko atong gayon na. Bitaw? Okay, Ray. Huwag masag ko magsulti nila. Busy kayo. Nakakos kuhan ka ng shooting ba? Mao ba? Tuod. Hay may mayo og musuri ka dinhi sa bay. Sure. Ano sa mga makalugar? Ikaw. Sige kay blackout ako. Hindi problema akong shooting lagi. Mao ba? Ikaw ha. Baagi ko nimo apila na imong shooting. Anong di man? Ano problema na eh? Saan man? Mapil ka? Bitaw, oy. Joke lang. Na ako'y kauban diri sa bay. Akong best friend. Pwede nimo siya paapilon. Babae? No. Lalaki. Gwapo. Mau ba? Ano problema na? Sige. Ako na siyang tanawon. Anaon ako siya. Basta ha. Aron ba malingaw sab ni siya? Imong boyfriend? Dili, oy. Close friend. Mau ba? Why problema na? Sige lang. Ako siyang tanawon. Mahal niya ako. O sige ha. Sige. Mahal na lang niya ako. Okay, papabutan ako diha. Aron ma-meet sa dako siya. Ay mga amigo. Amigo sa kasing-kasing. O sige ha. Magpaabot na lang ko nimo. Okay. Bye. Ilait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan. So why wala na ilait pa ang gipangadoy ning dughan, wala na ilaan pa ang gimahal ning dughan. So why Nagihintok man ka. Wa man. Nabaguhan lang ko ang lapita. Nakasabot man ko nimo. Pero doon lang ako i-suggest nimo. Unsa man? Ang ako ba? Para malingaw ka, Unsa lagi na? muani ang ako igagaw. Direktor na siya sa mga salida. Unya. Unsa may buot ni may pasabot? Akong giingnan nga, papilon ka. Ako? Extra lang good. At least, nakikalingawan ba? Di man sab ka mahako, anak. Di pangitaan jud ko na magkalingawan. Niluoy mo gud ko nimo. I know nga, dili ka anad aning dapita. Gusto lang ko nga, malingaw ka. Unya. Di mo ko kibaw anak. Nga di man. Dali na ka makaton, anak. Nahibaw biya kan Jasmine nga panagat na akong naantiguhan. Ay, lagi na ipaabos ug maayo ang imong kagalingon. Dili na maayo. Maumasab na tinuod. Basta, kinahanglan nga malingaw ka. Well, magpaabot ang maayo na imong sabad sa imong mata. Oh, sige. Ikaw, mag-agad lang ko nimo. Gusto na kong kalimtan tanan nimo na nga di Christian. Gusto na akong mabago na ang imong kinabuhi. Karon nga nakakita na kapag palit. Nagsulti ni Mr. Rose. Nya, unsa naman? Kinanglan. Pulihan lagi na to siya. Kinanglan, mangita taglay makada. Nya, asa mo dagi ka puli niya? Mangita pa ko. Tawagan ako bang talents. Sa ato pa, di pa ta makapadayon sa to shooting ron.
Hindi pa. Saon. Langangan man ta tungod ng Dave. Ang sadyo kay rason, no? Manong kalit siyang nausap? Aw. Bisag unsa pa yang rason, di na dyan na madawat. Kaya irresponsable sa pagkatao. Ha? Ining trabaho natay panultihon nga, the show must go on. Bisag unsa pa may tabo. Kailangan tiwason dyan mo imong salida. Mao ba? Magumba ang ulang salida. Tungod lang sa katao. Kasabot ko. Sige lang. Masulbad na rin problema ha. Mahuman ra ni. Sige lang, mag-agad lang ko nimo. Hinaot unta nga masulbad na ng problema. Aron makapadayon natin sa atong shooting. Christine, wala ka mo doon ni Bay Christian? Wa lang. Kasi naka-insulti ni Bay Christian. Wa, eh. Sige. Dihaw na ka. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why kinot wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y laan pa ang gimahal ning dughan. So why Mau ba? Ganahan ka masimba? Oo. Eh, dugay-dugay lang sa waksin ba? Oo, sige. Iugan ka. Sige, mas mayno na makasimba daron. Oo, pabor dyan na to ron kay nasuwa pa tayo shooting. Sige. Sige, basta pakandang ka. Kung wala ko na ta. Una ko nabantayan, Bay. Murag na ibog mo si Jasmine. Ngano? Unsa naman sa nasuda ni mo huna? Ang angbay. Lahi man na yung lihok. Sayop lang tingali ka na ba eh? Na, medyo na mahitabong masayop ko, Bay. Ako mismo, nakamapit ko, jud ko. Ayaw na lang lagi pagunahon na. Tingalig makadungog siya. Malain siya nato. Dako ra ba kay tag-utang kabubuton niya?
Dito ba isa? Pero, mama dyan na akong namatikdan ba eh. Okay, anong mabalibad magabi kung tinuod na nga naibog na mo si Jasmine. Di ka mo sugot. Basta bay. Maikog kong Jasmine. Manang ikaw ay napagunahon na anak. Basin na sayop ta. Oh, sige God. Ikaw. Di lang ta magstorya bahin anak. Joy, Christian. Mura mag ipanglaay mo din eh. Hay may mayog. Manlaag yun sa ta. Sure ka, doktora? Maglaag ta? Ay, Jasmine da eh. Oo. Nya, asa man buta maglaag? Isag asa ang gana ni Christian. Kung magpuntay buhaton din sa bahay. Mas may siguro nga manuri lang sa ta. Asa may ganahan mo nga adtuan Christian. Simbahan. Ha? Simbahan? Mahimo bang ubanan nimo sa simbahan? Oh, sige. Nya. Mag-ilis na ta. Para makapanlakaw na. Mas maisad siguro ng makasimba ta kay wapabaya kita nakasimba. Sukad mo operahan ka. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinut wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Saan ka? Okay ra ka? Okay naman. Mahimo ba nagpunto nga na tagili ka? Oh, may mo kayo. Murag. Magnaam ka nito madin eh. Minumdum ka simbahan sa inyo? Pari-parihas eh. Oo ba? Lila. May plano ka muli sa inyo? Kuan. Kanang... ato dito itong dapita oh. Patagpagkaon na. wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutupan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Wala